Just hope that the Cebuanos will realize how weird, how strange, and how abusive those responsible for the chain of events that have happened in the lead up to the elections and thereafter. We will talk about the elections and its results at another time. Suffice it to say, wa mo mahibong na human naman unta na naman untay giproklamar siya, pero padayon gihapon og daot nako, padayon og pamutang og mga false information. I believe na taken down magali tong page niya kay false information. You start to think, ngano kaha? Di ba kaha kay sila mismo nasayod nga daghan karon ang nangutana nganong nahitabo man tong resultaha. Daghan nga wa makaila, naglibog hangtod karon kung nganong maumanto ang resulta. Ug di ba kaha nga padayunon ko nila og guba kay aron ma-justify ug mutuo ang tao sa usa nga karon hangtod karon sila mismo ang insecure kaayo. Just asking. And ay man ginapirming kung sila gihapon mo undang, kami sad we are always factual. And kung mulihok sad mi, abangan ang susunod na kabanata. Finally, this is a message to you, and you know who you are. There is a quote. I was looking for a quote about a quote that would best fit you. And this is the quote. Nothing destroys one's respect in the hearts of others than greed. I had so much respect for you, but your unfathomable and insatiable greed has destroyed that respect. Apan kanunay mga pinalangga na kong mga subuanon kamo, naway tingog, mga kabus, o sa atong mga giagian, nasayod kamo nga ang provincial government andam kanunay mga crisis, one crisis after another, hangtod sa Hunyo 30 alas 11:59 ang takna magpadayon sama sa inyo nakitaan kining inyong gipili nga gobernadora. Daring una ang gobernadora o nakaalagad, mualagad hangtod sa iyang ika-5 nga termino. Og labing una usab nga nahatagan ninyo og kapin 1.4 milyones nga botos. Kamo nga nagtan-aw kanako karon, nasayod ko nga mao ang mga pangutana sa inyong kasing-kasing nganong kini ang resulta. Well, nakailaman mo nako. I will always be here for you. Mga pinalangga o anaa kanunay sa akong kasing-kasing.
mga subuan. Daghang salamat. Got you.